showbiz news mga katropa. Uy, kay Abad na biktima og kawatan sa Estados Unidos. Uy, atong sayron mga katropa kung unsay nahitabo sa report ni katropang Inday Erica. Showbiz News! Showbiz Balita! Good morning, Philippines. Good morning, world. Good naman, Maring. Mga init-init kaya nga balita, init panisbugan. Ibutyang sa aktres nga si Kay Abad, nga nabiktima siya og kawatan samtang nagbakasyon sa Las Vegas. Wow! Kaban ang iyang bana nga si Paul J. Castillo og duha ka mga anak. Matud niya nga gikawat ang iyang bag sulod sa sakyanan. Diba pa sa aktres nga nagkaon pa sila o sulod sa usa ka oras o pagbalik sa sakyanan na wala na ang bag nga adunay sulod nga ID o duha ka mga passport. Gipahimangnuan usab niya ang tanan labi na ang iyahang mga fans nga dili biyan ang iyahang gamit aron malikayan ang susama nga panghitabo. Ay nako, sigsig po si Maring Kay. Ako ani nagayot na kog maayo ni Pari Edgar. Pwede mga Maring mo to ato ang showbiz balita karong adlaw nga Biyernes. Ako ni si Maring Inday Erica Jaliman ko gwapa di man ko mistesa pero ayaw ko piyansa basin ug mapuhon. Paako na ka, bye-bye.